Saint Martin of Tours, usa ka sundalo nga Romanhon, usa ka Kristiyano. Usa ka babugnaong panahon sa maong lugar. Samtang naglakaw siya pasulod ngadto sa usa ka syudad. Adunay miduol kaniya nga usa ka beggar, no? Nagpalimos. Unya kini si Saint Martin, wala gid say matunol, wala siya'y kwarta nga gidala. So tungod kay kining beggar, nagpakiluoy kaniya tungod kay tugnaw kaayo. No, nagpangurog na siya sa katugnaw ug sa kagutom. Unsa gihimo ni Saint Martin? Unsa hinaa niya? Ang iyang coat, ang iyang jacket nga baho, kay tungod sa kay iyang gigamit kini, no? Gikan sa gubat. Jacket nga gusbat nagkagisi-gisi. Ug wala na gyud tawo nagkamuritsing na iyang jacket, iyang gihukas kini. Ug iyang gibahin sa duha. Ug ang paykas, no, iyang gipakupo ngadto sa usa ka beggar. Usa ka gabi mga igsuon, ipadamgo siya. Nakita niya iyang kaugalingon, dito na siya sa kahimayaan sa langit. Dito na siya nakita niya, daghan kaayong mga anghel nagpalibot. Unya dito niya nakita, kinsa? Ang Ginoong Dios, si Jesucristo. Unya nakita niya, nagkupo gihapon sa maong jacket nga iyahang gihatag sa Ginoo. Ug nangutan na anghel kaniya, "Oy Ginoong Hesus, ngano mang diya ka diri, unsa man na imong gisuot? Asa man na gikan?" Ug siya niingon, kini nga jacket nga bisan og tunga lamang, kinasing-kasing nga gihatag gikan sa akong sulugoon nga si Martin. Mga igsuon, nindot kaayo ang maong istorya. O kini mao'y maghatag kanato sa pamalandong nga kung kita maghatag, bisag gamay lang kaayo, basta kay tinud-anay, basta kay kinasing-kasing, maunay ikalipay sa atong Ginoong Dios. Batayan na to na. Klarohon na to na sa atong kinabuhi. Mga igsoon, karong Domingguha ato nang gitapos ang gitawag na ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan. Ang ikapila gani nga semana? Kay balog yun mo, no? Ika-34. Basta mo ingon ginitag ordinaryong panahon, ika-34 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon, maupod ang atong sa ulog ni ining Feast of Christ the King. Pero sa sinugdanan aning mga kaigsuonan, sayon man kita nga sa atong simbahan, no, giila ang atong Ginoo nga hari sa tanang hari, no? Siya ang tanan, ang kinatibuk-an. Apan kining kasaulugan nato, wala pa ni siya na recognize, no, until the time of Pope the 11th, no, way back 1925. Ang celebration ani sa una Oktubre, no, Oktubre. Apan during the time after the Vatican II, the council feasts moved to the last Sunday of the church liturgical year. Mao na karon ika-34 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon, mao ang gibutang nila ang Christ the King Sunday. Ngano man? Ngano di mo mangutana? Unsay connection? This is for us to emphasize that Christ will reveal to humankind the fullness of His glory only at the end of time. Naluya man mo, uy, pista karon nga to.
I hope klaro to dito ha sa ato ang pagpasabot. So, unsa na ining pagkahari sa atong Ginoo alang kanato? Unsa man ni nagdipik alang kanato? Kung si Kristo hari, kung makakita kitag mga hari sa palibot, kisa man na sila mga hari, no? Mao'y nagdumala diya sa katilingban, nagdumala diya sa kingdom. Pero unsa ato makita nga image? No? They rule, they have the authority. Sila ang masunod. Yes, insakto. Apan mga igsuon, aning atong hari nga atong gisaulog karon nga way lain. Hari, the King of the universe. Unsa iyang pagkahari? Hawod ba siya sa tanan? Isog ba siya? Dili. Siya ang hari nga puno kaayo sa kaluoy. Siya si Kristo ang hari nga puno sa gugma. Siya ang hari nga puno sa pasaylo. So, atong hinumduman. Siya Kristo nga hari nga atong gisaulog, bisan puno sa iyang gugma, kaluoy, pasaylo, apan siya usab ang labing maghuhukom sa tanan. But before that, no, si Kristo nga hari, dili sa pareha hari nga magpaisog-isog diha sama sa mga, no, kung unsa diyang mga lugar. If makakita tag mga isog kaayo mga hari diha sa palibot, no, daw murag si kinsa. Kung makaasta, daw mura og tag-iya sa tanan. No, daghan kitag makita ana. Daghan kitag makita diha sa, no, sa news nga magpaisog-isog diya sa kadalanan nga kinahanglan ako aning daan, sulod sa balay ako ang hari, walay laing mo hari. Pero atong Ginoo ang iyang pagka-Dios, pagkahari, number 1 natong makita ang iyang pagka mapaobsanon sa unsang paagi. Daghan kaayo. Isa lang akong ikutlo. Siya ang hari nga miluhod o mihalok sa tiil sa mga apostoles. Kaya na ninyo? Ikaw, hari ka, dili. Kung mahalok ka sa imong tiil, sa imong sulugoon, ikaw ba? I don't think so. Imo nang buhaton. Pero atong Ginoo, tanawa, ang iyang pagkahari gilansang. Tutuki sa, ayong katubi. Tanawa siya. Hari ba? Gilansang, perting luoya? Wa ka maluoy ana, nga tungod ana, sa iyang pagkahari, nagpakamatay siya tungod nimo, tungod nako, tungod natong tanan, na nagpatuyam sa ato ang gibuhat diri sa kalibutan nga dili mao. Mga igsuon, lisod kaayo kung ato nang ipadayon ang atong mga kinaiya nga dili maayo. Busa mga igsuon, unsa giingon sa atong ebanghelyo, maabot ang katapusan akong bahinon, lahion ang mga kanding sa wala, ang mga karnero sa tuo. So, Jesus, our King of the universe, will judge us according to our actions. Yes. Dili na ingon nga siya na nagbuot, kundi kita'y nagbuot ni ana. Nindot kayo ang giingon sa atong ebanghelyo mga igsuon. Kinsa kadtong naghatag kanako, nagpakaon kanako, nagbisita kanako samtang didto ko prisuhan. Kinsa kadtong nagtabang kanako sa akong kalisod, nagbisita sa panahon nagmasakiton ako. Apan ang mga tao nalibog, wa man mi kakita nimo, asa di ay kadapitan namo na encounter. Og Jesus, ang atong Ginoo, nagpasabot nga kung unsa ang inyong gihimo sa kabos nga sulugoon ninyong mga igsuon, mao ang inyong gibuhat kanako. Mao na nga ato ning klarohon mga igsuon, ningon
si Saint Mother Teresa. Jesus is the hungry to be fed. Jesus is the thirsty to be satiated. Jesus is the naked to be clothed. Jesus is the homeless to be taken in. Jesus is the sick to be healed. Jesus is the lonely to be loved. Jesus is the unwanted to be wanted. Jesus is the leper who washed his wounds. Jesus is the beggar to give him a smile. Jesus is the drunkard to listen to him. Jesus is the mental to protect him. Jesus is the blind to lead him. Jesus is the dumb to speak for him. Jesus is the crippled to walk with him. Jesus is the drug addict to befriend him. Jesus is the prostitute to remove from danger and befriend him. Jesus is the prisoner to be visited. Jesus is the old to be served. Unsa man atong gibuhat sa atong Ginoo. Basin sa imuhang pagka-Kristiyanos, nakalimot ka nga kita nakadawat sa threefold ministry of Jesus. We receive, unsa gani ito? Pagkapari. So ikaw usab sama sa usa ka pari, apan dili ministerial priesthood but common priesthood. Nakadawat ka sa pagka-propeta nga kita musangyaw sa pulong sa Dios. Nakadawat ka sa pagkahari usab sama sa atong Ginoo nga magpuyo sa kinabuhing maluluyon, mahigugmaon ug mapaubsanon. Hinaot unta kini atong gisaulog, no? Atong puy-an sulod sa atong kinabuhi. Jesus is among the poor, and that is a liberation theology, no, to strongly emphasize that Jesus is also present among the poor, sa mga lisod kabus natong mga kaigsuonan. Hinaot paunta. Hari ba? Gilansang perting luoya? Wa ka maluoy ana? Hari ba? Oo. I don't think so. Imo nang buhaton. Pero atong Ginoo, tanawa, ang iyang pagkahari gilansang. Tutuki sa ayaw katubi. Tanawa siya. Hari ba? Gilansang perting luoya? Wa ka maluoy ana nga tungod ana sa iyang pagkahari nagpakamatay siya tungod nimo, tungod nako, tungod natong tanan na nagpatuyang sa ato ang gibuhat diri sa kalibutan.